Ginareklamo sa mga residente sa usa ka purok sa Barangay Tumbler ang matud pa, baho nga nagikan sa ginatuuhan nga hugaw sa kaning o ginatambak sa bakanting luna. Sa pakighinabi sa residente nga siglay sa paglinawan, nagalabad na ang ilang ulo sa baho nga ilang nasinatian pila ka adlaw na ang nakalabay. Sumala ni Glyza nga nabalagan na sila sa epekto sa pangbaho sa ilang panglawas. Maong nang hinaot sila nga masolusyonan ang maong problema. Pero wisyo jud kay siya, sir. Sakit jud ang ulo namo, kada masimutan namo ang baho, sir. Halos tanan ko namo. Tibok purok namo, sir. Makasimot jud siya, sir. Bisag dito sa likod sa amo, kay kami man ang pinakaatubangan, bisag dito sa likod sa amo ang purok, masimutan jud nila, sir. Dugang pa ni paglinawan nga dili lang makawala og gana sa pagkaon ang ilang nasimhutan. Apan lakib na ang stress nga ilang masinatian sa matag adlaw. Unta, sir, kanang pangitaan po nilag paagi unta nga dili po magbaho kung dira man sila gusto maglabay unta mangita silag paagi nga ang baho ma-settle nila ba nga dili maabot sa purok namo. Sa bahin ni Purok Chairman Jeneline Faildin, gihingusga niini nga naaksyonan na ang maong problema kaniadtong nakalabay nga bulan og nawala na ang baho pagkahuman nga gipadangat sa barangay. Sumala sa chairman, sublit na usab niining gipadangat ang problema aron nga masolusyonan tungod nga siya mismo ang apektado sa maong baho. Wala man na ingon nga ginapasagdaan kay dira gud ko nagapuyo isa po ko nga reklamo mo na nga active po dayon ko nga mo sulbat po na nga problema galing lang kay dili man dayon ako lang ang makasulbat sa maong baho. Duna na matod pa'y intervention sa barangay. Apan ang hinaot ang mga residente nga maaksyonan ang problema nga dugay na nilang ginaantos. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.